Ito na good morning mga suki. Lagi na bilang nila. Mga suki. Sige naman to, okay? Good morning. Everyone, good morning. Everyone, every two, every three. Good morning mga suki. May munta ka ninyo diha, binta na. Kay, wan ayun alangan nigda ko ang istorya. Abi nakukuha na, humut ng kuan ba, lupa. Abi na ko kamoy lupa na, di pa man di ay. Oh, May mga plano ko rin buntag. ang plano na ko ron, matok ko sa merkado. Mupalit ko sudan, ginason doon sa kaway kwarta. Mamang ginason, kaya pwede mo itong bagal tuwa o balik. Sabi ko, Gigi, gusin ko. Ah, Oh, Gigi. ah, dito mo kuat. Dito mo. Yun no? Ito yung loy kaya. Ah, ang sudaro na koron, kinason, o pasayan. Muna akong ba dito ng adlawa. Bahala kay blarong takaon kay butang pasayan. Kaon niyo po na. Samot mo na. Magsira ka katawa po na himuot ka ba? Para di laro. Karang uban bitaw, di mo ka baboy. Pero mamatay ta, di sunan tag baboy. Muna hindi ka daw sa Pilipino. Ang mga igsoon, bawal baboy, pero mamatay ta, luto. Ihawag baboy. Muna yung nakasakit sa Pilipino. Yan ka kakaon. Laro may mga Oo, daghan na pong hablaron mo sunod. Muna siya. Kanya, karon na taon, maato ko. Mangita ko mayahon. Bisig magpalit ko kilaw noon, magkilaw ko. O buwan. Patuhon lang sa itawag nila og buwan nga ng kabaw-kabaw. Muna akong baliton dito. Uy, baka-baka. Kabaw-kabaw ra. Bahala ginamos. Ginamos sa unto. Ginamos sa maha pamahaw. Gabi karne na may asawa.